Salmo Kapitulo 19. Ang balaod sa Ginoo. Hulaan kadtong putli o kinabuhi o nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagtuman sa iyang mga sugo o sa kinasingkasing nagsimba kaniya. Wala sila maguhat o dautan kundili nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. O Ginoo, gihatagan mo kami sa imong mga balaod o gisugo pagtuman ini nga matinud-anon. Magmatinuman unta ako kanunay sa imong mga sugo. Unya, dili ako maulawan kay tumanon kuman gayod ang tanan mong mga sugo. Sa pagkakat-on ko sa matarong mong mga hukom, magdaig ako kanimo uban sa putli nga kasing-kasing. Tumanon ko ang imong mga sugo, busa ayaw ako isalikway. Unsay buhaton sa usa ka batan-on aron magputli ang iyang kinabuhi, pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Sa tibuok kong kasing-kasing nag-alagad ako kanimo, ayaw itugot nga makalapas ako sa imong mga sugo. Giampingan ko ang imong mga balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. Nagdaig ako kanimo o Ginoo, tudloy ako sa imong mga sugo, sa akong baba isugid ko ang mga balaod nga imong gihatag. Gikalipay ko ang pagtuman sa imong mga sugo labaw kaysa pagbaton o dagkong bahandi. Gitun-an ko ang imong mga pahimangno na malandong ako sa imong mga pagtulunan. Gikalipay ko ang imong mga balaod, dili ko kalimtan ang imong mga sugo. Kaluyiin taon ako nga imong sulugoon aron magkinabuhi ako ug magtuman sa imong mga pagtulunan. Bukha ang akong mga mata aron makita ko ang kahibulungang mga kamatuoran diha sa imong balaod. Dumuduong lamang ako dinhi sa kalibutan, pasabta ako sa imong mga sugo. Sa tanang panahon nangandoy ako pag-ayo sa pagsabot sa imong mga sugo. Gibadlong mo ang mga mapahitason, ang mga tinunglo, kay wala man sila magtuman sa imong mga sugo. Ilikay ako sa ilang pagyubit o pagtamay, kay gituman kuman ang imong mga balaod. Bisan pag maglarang dautan ang mga prinsipe bato kanako, ako ang imong sulugon, mamalandong sa imong mga pagtulunan. Ang imong mga pagtulunan mao'y akong kalipay, sila mao'y ako mga magtatambag. Nabuntog ako og nahapla sa yuta, liguna ako sumala sa imong gisaad. Gisugid ko ang tanan kong nabuhat og gitubag mo ako. Tudloy ako sa imong mga balaod. Tudloy ako pagsabot sa imong mga balaod o gumalandong ako sa katingalahan mong mga buhat. Naluya ako tungod sa kaguol. Liguna ako sumala sa imong gisaad. Ilikay ako sa dalan sa kasaypanan o tungod sa imong grasya, tudloy ako sa imong mga balaod. Nakahukom ako sa pagtuman sa imong mga sugo. Gimatngunan ko ang imong mga balaod. Gituman ko o Ginoo ang imong mga balaod. Ayaw itugot nga maulawan ako. Ikalipay ko ang pagtuman sa imong mga kasuguan. Kay dungangan mo man ang akong panabot. Tudloy ako o Ginoo sa kahulugan sa imong mga balaod ug tumanon ko kini kanunay. Pasabta ako sa imong balaod ug tumanon ko kini. Ampingan ko kini sa bugos kong kasing-kasing. Tudloy ako sa pagsunod sa imong kasuguan kay anaani ini ang akong kalipay. Hatagi ako gugma sa pagtuman sa imong mga balaod, dili gugma sa salapi. Ayaw itugot nga hatagan ko bili ang mga walay kapuslanan, kaloyi in taon ako sumala sa imong gisaad. Tumana ang imong gisaad kanako nga imong alagad, ang imong buhaton ni adtong nagtahod ug may kahadlok kanimo. Ilikay ako sa mga pagbiaybiay nga akong ikahadlukan pagkamaayo sa imong mga balaod. Buot kong tumanon ang imong mga sugo tungod sa imong pagkamatarong, hatagi ako bag-ong kinabuhi. Pakita ako o Ginoo sa kadako sa imong gugma kanako, ug luwas sa ako sumala sa imong gisaad. Unya maikatubag na ako niadtong nagpaukaulaw kanako, kay nagsalig man ako sa imong pulong. Ito
tugot nga makasulti ako kanunay sa kamatuoran kay ang akong paglaom anaa sa imong mga lagda. Tumanon ko kanunay ang imong balaod hangtod sa kahangturan. Magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan kay nagmatinumanon man ako sa imong mga sugo. Isangyaw ko ang imong mga sugo at ubangan sa mga hari ug dili ako maulaw. Ikalipay ko ang pagtuman sa imong mga sugo nga akong gihigugma. Gitamon ug gihigugma ko ang imong mga kasuguan ug mamalandong ako sa imong mga balaod. Ayaw kalimti ang imong gisaad kanako nga imong sulugoon. Naghatag kini kanako paglaom. Bisan sa akong pag-antos, nalipay ako kang imong saad, naghatag man kanako kinabuhi. Gibaybiyay ako pag-ayo sa mga mabaytason, apan wala ako mibiya sa imong balaod. Gihinumduman ko ang mga pahimangno nga gihatag mo kanako kaniadto, ug nakahupay kini kanako o Ginoo. Masako ako pag-ayo, inikakita ko sa mga dautan nga naglapas sa imong balaod. Ang imong kasuguan mo'y akong alawiton, niining kinabuhi kong lumalabay. Gihandom ko ikaw, o Yahweh, sa panahon sa kagibhion o namalandong ako sa imong balaod. Ang kalipay ko mao ang pagtuman sa imong kasuguan. Ikaw, o Ginoo, ang tanan alang kanako, isaad ko nga akong tumanon ang imong kasuguan. Gihangyo ko ikaw sa bugos kong kasing-kasing, kaluyiin taon ako sumala sa imong gisaad. Namalandong ako sa akong pagkinabuhi o gisaad kung nga tumanon ko ang imong mga gimbutan, magdali ako o dili maglangan, magtuman sa imong mga sugo. Bisag gilit ag ako sa mga dautan, dili ko kalimtan ang imong balaod. Sa tungang gabi, mumata ko aron pagdayi kanimo tungod sa matarong mong mga hukom. Higala ako sa tanan nga nagalagad kanimo, niadtong tanan nga nagtuman sa imong mga balaod. Ang yuta o Ginoo puno sa imong gugmang walay paglubad, tudloy ako sa imong kasuguan. Gituman mo ang imong gisaad o Ginoo ug maayo ka kanako nga imong sulugoon. Hatagi ako kaalam ug kahibalo kay nagsalig man ako sa imong mga sugo. So wala mo pa ako gisulutin na hisalaag ako. Apan karon gituman ko ang imong pulong. Pagka maayo ug pagka maluyon mo gayod, tudloy ako sa imong mga sugo. Gibutang-butangan ako sa mga pahintasun apan nagmatinumanon ako sa imong mga sugo sa bugos kong kasing-kasing. Dili makasabot kaning mga tawhana apan gikalipay ko ang imong balaod. Maayo ra nga ikasdisigo mo ako kay pinaagi niini makatunan ko ang imong mga sugo. Ang imong balaod mas maayo pa alang kanako kaysa linibong bulawan o blata. Ikaw ang nagbuhat o naglikon kanako, hatagi ako panabot aron makaton ako sa imong mga kasuguan. Kadto nagpasidungog kanimo, malipay inikakita nila kanako, kay misalig man ako sa imong mga saad. Nasayod ako o Ginoo nga matarong ang imong hukom, o nga imo akong gikastigo kay nagtuman kamuhan sa imong saad. Dasiga ako sa imong gugmang walay paglubad, sumala sa gisaad mo kanako nga imong sulugoon. Kaluyin taon ako o mabuhi ako, kay ang imong balaod may akong kalipay. Maulawan unta ang mga mapahitas untungon sa ilang pagkabutang-butang kanako. Apan alang kanako, mamalandong ako sa imong mga balaod. Itugot nga mudangop kanako sila nga may pagtahod kanimo, ug katong nasayod sa imong mga sugo. Tugutin nga matuman ka ko sa hingpit ang imong mga sugo aron dili ako mahiagom sa kaulawan. Naugtas na ako sa pagbabot nga luwason mo ako, naglaom ako sa imong pulong. Gikaypuyan na ang akong mga mata sa pagpaabot sa imong gisaad. Nangutan ako, kanunsa mo ba ako tabangi? Nahimo akong sama sa walay bili nga biya nga panit nga sudlan ng bino. Apan wala ko kalimti ang imong mga sugo. Hangtod kanusa matapos ang akong pagpaabot, kanusa pa ba nimo siluti kadtong mga naglutos kanako? Ang mga mapahitas on nga wala magtuman sa imong balaod, nagkalot og mga kung aron paglitag kanako, gasaligan ang tanan mo mga sugo. Gilutos ako sa mga tao, pinaagi sa mga bakak, busa tabangin taon ako. Hapit na ako nila mapatay, apan wala ko isalikway ang imong mga sugo. Tungod sa gugma mong walay paglubad, kaluyin taon ako. Aron matuman ko ang imong mga kasuguan.
Mulungtad hangtod sa kahangturan ang imong pulong o Ginoong, dili kini mausab diha sa kalangitan, ang imong pagkamatinud-anon mulungtad sa tanang panahon, gipahilon na mo ang kalibutan diha sa iyang dapit ug kini mulungtad. Pinaagi sa imong pagbuot sa tanang utang nagpadayon hangtod niining adlawa, kay sila imong mga alagad. Kun ang imong balaod dili pa maoy tinubdan sa akong kalipay, namatay na unta ako tungod sa akong mga pagantos. Dili ko gayud kalimtan ang imo mga sugo, kay pinaagi niini gihatagan mo ako kinabuhi. Imo ako busa luwasa ako, kay nagmatinumanon man ako sa imo mga sugo. Ang mga dautang tawo nagatang aron sa pagpatay kanako, apan namalandong ako sa imo mga balaod. Nasayran ko nga wala gayoy hingpit dinhi sa kalibutan, apan walay kinutuban ang imong kasuguan. Gihigugma ko gayod ang imong balaon, na malandong ako niini sa tibok adlaw. Ang imong mga sugo naguban kanako sa kanunay ug naghimo kanako nga mas maalamon pa kaysa tanan kong mga kaaway. Labaw pa ako nasabtan kaysa tanan kong mga magtutudlo. Kay gipamalandungan ko man ang imong mga balhimangnom, labaw ako kaalam kaysa mga tigulang, kay gituman ko man ang imong mga sugo. Gilikayan ko ang tanang dautan buhat aron pagtuman sa imong pulong. Wala ko hikalimti ang imong mga pahimangno, kay ikaw man ang nagtudlo niini kanako. Pagkatamis sa imong mga kasuguan, mas tamis pa kini kaysa dugos. Gikan sa imong mga balaod nakabato na kog kaalam, busa gikasilagan ko ang tanan dautan buhat. Ang imong pulong maoy suga nga magtultul kanako ug maoy kahayag sa akong agianan. Tumanon mo gayod ang akong mga panaad sa pagpatuman sa mataarong mong mga pahimangnon. O Ginoo, dako kaayo ang akong pag-antos. Buhia pa ako sumala sa imong gisaad. Dawata o Ginoo ang akong halad sa pasalamat o tudloi ako sa imong mga sugo. Andam ako kanunay sa pagtahan sa akong kinabuhi, apan dili ko kalimtan ang imong balaod. Ang mga taong dautan nagandam og litag alang kanako, apan wala ako maglapas sa imong mga sugo. Ang imong mga sugo maoy akong bahandi hangtod sa kahangturan, kini mao ang kalipay sa akong kasing-kasing. Nagmatinumanon ako sa imong mga sugo hangtod sa akong kamatayon. Gidumtan ko ang mga tao nga dili matinumdanon sa pagtuman kanimo, apan gihigugma ko ang imong mga balaod. Ikaw ang akong manalaban og tigpanalipod, naglaom ako sa imong saad. Pahilayo kamo kanako, kamo mga makasasala. Tumanon ko ang mga sugo sa akong Dios, tigunon ako sumala sa imong saad aron mabuhi ako. Ayaw itugot nga makawang ang akong paglaom, kupti ako aron walay dautan nga mahitabo kanako, ug tumanon ko kanunay ang imong mga sugo. Imong gisalikway ang tanan nga wala magtuman sa imong mga balaod. Kawang lamang ang ilang malimbungong mga laraw, ang tanang daotan daw basura lamang alang kanimo. Busa akong higugma ang imong mga pahimangno. Gikahadlukan ko ikaw, nagkurog ako tungod sa kahadlok sa imong mga hukom. Gibuhat ko ang matarong ug ang husto, busa ayaw akong itugyan sa akong mga kaway. Ipasalig ka na ako, nga tabangan mo ako nga imong sulugoon. Ay itugot nga daug-daugon ako sa mga taong mapahitason. Ikapuyan na ang akong mga mata sa pagpunayag paabot nga imo akong luwason sumala sa matarong mong saad. Tagda ang imong sulugoon sumala sa gugma mong walay paglubad, ug tudloy ako sa imong kasuguan. Sulugoon mo ako, busa. Hatagi ako panabot aron makat-on ako sa imong mga pagtulunan. Panahon na o Ginoo nga angay kang mulihok, kay gilapas sa mga tao ang imong balaod. Gihigugma ko ang imong mga sugo labaw pa sa lunsang bulawan. Busa gituman ko ang tanan mong mga pahimangno o gidumtan ko ang tanan buhat nga dautan. Maayo kaayo ang imong mga pagtulunan, busa gituman ko kini sa tibokong kasing-kasing. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Naghiwaos ako pag-ayo sa pagtuman sa imong mga sugo. Lingia og galoy ako sama sa buhaton mo ni adto nahigugma kanimo. Liguna ang akong mga lakang sumala sa imong isaan, o kayo itugot nga dagun ako sa dautan.
Luwas na ako sa mga nagdaog-daog kanako, aron matuman ko ang imong mga sugo. Panalangin ni ako sa imong presensya, ug tudluhi ako sa imong mga balaod. Midagayday ang akong mga luha daw suba, kay ang mga tao wala man magtuman sa imong balaod. Matarong ka, o Ginoo, ug husto ang imong mga hukom. Ihatag mo ang imong kasuguan diha sa katarong ug pagkamatinud-anon. Ang akong kasuko misilaob daw kalayo, kay gisalikway sa akong mga kaaway ang imong mga sugo. Mutuman kagayod sa imong saad ug gihigugma kini pag-ayo sa imong sulugoon. Wala ako'y bili ug tinamay ako, apan dili ko kalimtan ang imong mga sugo. Ang imong pagkamatarong mulungtan hangtod sa kahangturan ug matuod gayod ang imong balaod. Puno ako sa kasamok ug kasakit, apan ang imong mga sugo mao'y akong kalipay. Ang imong mga pahimangno matarong hangtod sa kahangturan, hatagi ako kaalam aron mabuhi ako. Nagtawag ako kanimo sa bugos kong kasing-kasing o Ginoo. Tubaga ako o tumanan ko ang imong mga sugo. Nagsangpit ako kanimo. Luwas sa intawon ako o sundon ko ang imong mga lagda. Sa wala pa musilang ang adlaw, nagpakitabang ako kanimo. Naglaom ako sa imong mga saad. Nagtukaw ako tubog gabi aron pagpamalandong sa imong mga pulong. Dungga ako o Ginoo tungod sa imong gugmang mulay paglubad o panalipdi ang akong kinabuhi tungod sa imong hustisya. Nagkaduol na ang mga taong dautan na naglutos kanako, mga taong nga wala kayo nagtuman sa imong balaod apan duol kakanako o Ginoo ug matuod ang tanan mong mga sugo. Dugay na akong nasayod sa imong mga sugo, palungtaron mo kini hangtod sa kahangturan. Tanawa ang akong pag-antos ug wasa ako, kay gituman ko man ang imong balaod. Labani ang akong pagpakigbisog ug luwasa ako sumala sa imong gisaad. Dili maluwas ang mga dautan, kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Apandako ang imong kaluoy o Ginoo. Busa, duwasa ako sumala sa imong hustisya. Daghan ang naglutos ug nakig-away kanako, apan wala akong biya sa imong mga balaod. Maglagot ako inikakita ko ni anang mga budhiun, kay wala man sila magtuman sa imong mga sugo. Nasayod ka nga gihigugma ko ang imong mga pahimangno. Luwas sa intawon ako sumala sa gugma mong walay paglubad. Ang imong mga pulong matuod gayod, o ang tanan mong mga sugo mulungtad sa kahangturan. Mga gamhanang tao, naglutos ka na ko nga walay katarungan, apan ang akong gitamod mao ang imong balaod. Pagkabulahan ko tungod sa imong mga saad, sa makabulahan ni adto nakakaplag o dakong bahandi. Gikaslagan o gidumtan ko ang tanang bakak, apan gihigugma ko ang imong balaod. Matag-adlaw makapito ako magpasalamat kanimo, tungod kay matarong man ang imong mga hukom. Malinawon kaayo ang nagmahal sa imong balaod, o walay makapukan kanila. Naglaom ako o Ginoo nga imo akong luwason, o gituman ko ang imong sugo. Gituman ko ang imong mga balaod, gimahal ko kini pag-ayo, gituman ko ang imong mga sugo o mga pahimangno. Nasayod ka sa tanan kong gibuhat. Paminawa o Ginoo ang akong pagtuaw, hatagi ako kaalam sumala sa imong isaad. Tagda ang akong pangaliya, luwas sa ako sumala sa imong isaad. Daigon ko ikaw kanunay, kay gitudluan mo man ako sa imong mga sugo. Mag-awit ako mahitungod sa imong balaod, kay matarong ang tanan mong sugo. Tabangi ako kanunay, kagisunod ko man ang imong mga sugo. Gipangandoy ko o Ginoo ang kaluwasan nga gikan kanimo, ug ang imong balaod mao'y akong kalipay. Hatagi ako kinabuhi aron daigon ko ikaw, ug tabangi ako pinaagi sa imong mga pahimangno. Naisalaag ako sama sa karnero nga nawala. Busa pangitaa ako nga imong sulugoon, kay gituman ko ang imong mga balaod.